Ang gahom ni Hesus, mga igsuon, dili ragikan sa iyang pagkaanak sa Dios. Kay matod pa sa ubang bahin sa Bible, desisyon man gyud si Hesus nga iyang hubuon ang iyang pagka-Dios. Unya gisulob niya ang kinaiya gyud sa usa ka tawo. So kining nahitabo ni Hesus nga gamhanan kay siya ang mga yawa iyang hinginlan, ang mga masakiton iyang ayohon, nya bisag makahikap lang sa sidsid sa iyang bisti, mga ayo sila sa ilang sakit, dili ni tungod kay anak siya sa Ginoo nga gikan gid siya sa langit, tungod ni kay tao siya nga dunay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Kitang tanan pwede tang makahimo ani basta duna tay tinuod nga pagtuo sa Ginoo. Muna sila sad si San Pedro kaning iyang mga apostoles nga gipili, sa dihang sila na sad maoy nagsangyaw, labi na tong namatay na si Hesus, nya lig-o na kay silang pagtuo, andam na silang magpakamatay para sa ilang pagtuo. Daghan sa kaayo nga nagsigig sunod-sunod nila kay nangaayos ilang mga sakit, ang mga giyawaan nangaayo. Hasta gani ang anino nila ni Pedro, ang mga tao mohigda nasdan kay maagian las anino nila mga ayo na. Hangtod karon nahitabo ni gilingay mong tupad na makaayo ng imong anino. Imong anino makaayo. Oy, makakita alas imong anino kanang sigihan nimong paningil sa utang na mudagan di maayo. Muayog dagan. Unya di ta kapapahawag yawa. Ang atong tingog, ang atong pulong makasamot na noo si yawa, mudaghan na noong yawa hinoon. Ngano man kay wa ta magbansay sa atong pagtuo. Diri sa unang pagbasa giingna ni San Pablo, ang kaluwasan ninyo dili diha sa balaod nga inyong gisunod. Sa hayra ba kaning balaod sigihan tog sunod kay mao gyud makaluwas. Hasta ganing balaod sa flood control, wa man gani kaluwas. Kusog na naman sa mga uwan karon na. Patay kita anis flood control. Kay ang balaod pwede man supakon. Kay tao ra may monitor. Pero pagtuo na gani atong hisgutan, ang Ginoo na monitor, ang resulta magtuman kita sa iyang mga sugo. Nya kanang sugo sa Ginoo mo nay tinuod nga gamhanan. Matod pa ni Kristo, ang akong mga pulong, espiritu o kinabuhi. Espiritu, pasabot, power. No na nga, kung magbuhat kita sa pulong sa Ginoo, mahimo kitang gamhanan. Mabitaw ni dinhi kaning atong sige pamaligyag slots. Ako gining gituhuan nga pulong ginis Ginoo. Dili Ginoo kay daghan ang mamalit dayon, pero naagi mo palit. Sige ra gyud nahinay niya kay tungod kay perseverance may ginganlan sa Ginoo, sige lang gyud kog sangyaw aning slot. Gilingay mong tupad ina magsigi kag palit. Sige kag palit. Magsigi ganig palit, mahimo sa na siyang gamhanan. Ako mo nang gisigig sulti ninyo, sugod pa atong pagsugod na kog baligyag slot mga June 2020. Atong dito pa ko sa Pikas Parokya. Sige na kong palit kada gid semana. Basta lagi murasag na ay gahom wasay hunong-hunong ang grasya. Mao na depende na kung kita motuos Ginoo. Nya wala na kanang giingon nga mga Hudiyo, mga dili Hudiyo, giiris na nas Ginoo, tinuli, dili tinuli, kay mao na ilang sign sa una nga you belong to the people of God, basta circumcised ka. Ingo San Pablo, dili na. Ang pagtuli nato mao ang pagbunyag. Kining atong bunyag sa ngalan ni Hesus, mao kuno ni ang atong higayon nga gipatay ta. Ang atong sala gipatay. Unya sa bunyag sad gibanhaw sad ta isip bag-ong tao. So gipatay ang sala ni saka kag balik isip bag-ong tao, anak sa Dios, gihugasa na sa sala. Dili na ang physical circumcision,
kung dili spiritual circumcision. Nya unsao man ni pagpadayon ang ato ng mga buhat sa pagtuo. Ang pagsigig ampo, sigig ampo. Mao na si Hesus nagampo gid siya maayo, una pa siya nihimog mga decisions, una siya nihimog mga healing activities, nagampo gid siya maayo didto sa bukid. Mo nang sundon unta na nato. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, sa to, ang Ginoo maluluyon sa tanan niyang mga binuhat. Kita binuhat bantas Ginoo, ato yung lauman nga ang Ginoo maluluyon kay natong tanan. Atong sultihan ang tanang tao bisag unsa ka makasasala nga ang Ginoo naluoy nimo. Ang Ginoo naghigugma nimo. Mabag-o ra gyud ka. Pwede ra gyud kang sana patyo ng imong pagkamakasasala o banhawon ka nga bag-ong tao. Naanay daghan nato sa kini ako mga staff dinhi, ni atong staff sa parokya. Ni ay pipilaan ni mga buangon kay una karon buutan na kaayo. Ambot lang kag buutan bakang tinuod no, pero mura magtinuod na. Daghan kay na nga mga testimonya na banhaw ngano man kay naluoy gyud ang Ginoo nato. Unya kining mercy of God, ang iyang gitawag divine mercy, is enough to change our hearts. Is enough to cleanse us from our sinfulness, kaning atong pagkamakasasala. Mao na anha ta diha mobutang sa atong paglaom.